Naday ko ihatag sa imuha. Ihatag? Asa man na? Mag-date na dyan ming Rowena, pre. Ha? Sure ka, pre? Makigdate na dyan gato nga anak patog mayor, pre. Nga naman day og anak og mayor, pre, nga anak man sad kong Lucio. Karang tag-iya ng basaka na to diha ba? Mag-date na dyan mi Jacob. Ma'am, sure di ka makipag-date, anak, ma'am. Grabe sad di ka makalugdan og tao, oy. Anak naman to siya mag-uumang nga ikaw. Anak Jubia kag mayor. No, sad ikaw sad na parehas ra mi anak. Kung estado sa kinabuyang isgutan, wala ko labot ana. Bahala ka, ma'am. Bahala sad ka, basta way makapugong mag-date dyan ni Jacob. Nga, tara na. Tara. Okay, day, ikaw na jud ang akong pilion nandot sa hanton. Unsa ni diri networking? Ano sa networking? Date ni. Assistant, dito sa kadabit, pi. Dito sa ba? Dito sa... Dito. Pre, pre bahala ni. Aw kung parisay sila, parisay buta. Okay, day, ikaw na jud ang akong pilion nandot sa hanton. Tara na. Kasi makadisturbo to sila ha ba? Uy, ikubi. Butan-butan na ko ba kay na kung amo. Di ta ka bet, uy. Ako mampod. Isabay-sabay ramang ko aron makapurma jud sa pare. Okay, day, ikaw na jud ang akong pilion nandot sa hanton. Wa ko kalihay, igon. Ganahan dito ko sa inyong lugar ba kay presko kaayo. Ganahan ko aning lugar pero mas ganahan ko sa imuha. Ang ako ang magiatag ko goro. Dapat di ka Jacob ba? Tama, Rowena. Naday ko ihatag sa imuha. Ihatag? Asa man na? Jacob? Okay, day, ikaw na jud ang akong pilion nandot sa hanton. Wa ko kalihay, igon na jud. Time sa unsa man ang gihatag? Papil nga sing-sing? Siguro, kaning sing-sing akong binuhat, wala ni kaabot og 299. Gusto lang na ako ingon nimo nga bisag hasta ning baratuha gimahal man sad tika. Okay, day, ikaw na jud ang akong pilion nandot sa hanton. Wa ko kalihay, igon na jud. Dili man na deserve ni ma'am nga tagaan siya papel nga sing-sing. Kabarato ra ana uy. Mas mahal pa man tong 299 nga engagement ring. Ug kaning papel nga sing-sing nga akong isuot sa imong mga tudlo ba, ti mailhan sa akong dakong pagpasalamat sa imuha. Ang ako ang magiatag ko goro. Okay, day, ikaw na jud ang akong pilion nandot sa hanton. Wa ko kalihay, igon na jud ang ako ang magiatag ko goro. Rowena, pwede ba mauyab na tika? Dili pwede ni. Dili pwede ni. Kabayan sa gugma, di pa daw siya. Oh Jacob, isagot mo tika. Uyab na ta. Uyab na ta. Tutok makalanay, darandigas balay, ikaw ang takalamay. Nindot kayo siya. Mati ko ka fall when I first saw you. Ako kasagang, oh baby, I want you. Hala mo kiss jud oh. Ang imong skin, grabe man yun ka hames. Mo kiss jud ay ka ha. Ayaw ka balaga kay ang pingantigang pame.
Di ba ingon mo ko nga dito ra ka? Nanawag imong papa. Suko kay siya. Di na to kapadton ri ah. Ma'am, tara na ma'am. Tara na ma'am. Rowena! Jacob! Rowena! Jacob! Tara na lagi ma'am. Tara na. Aran na ang target. Tara na ma'am. Balik lagi ko ka, Jacob! Ulat ni. Ambitan ang importante si mo. Ma'am, ihatag ma'am. Ihatag na lang na ma'am. Jacob. Pasagdira to ma'am. Papel raman to. Wa man japon to'y value. Ma'am, kabalo ba ka? Nga sila Jacob, gihimo ra kang pusta? Pusta? Kasi ba't pasabot ni mo? Mag-date na dyan ming Rowena, pre. Ha? Sure ka pre? Makigdate na jud gato nga anak patog mayor pre. Nga naman day og anak og mayor, pre, nga anak man sad kong Lucio. Karang tag-iya ng basaka na to diha ba? Lagi pre, pero di ba nama kay kasuko sa mga anak sa mayor pre? Mao gani akong plano, no. Akong painlabon si Rowena sa kuha aron makabalusta sa ilaha. Marama jud ka pre. Marama jud ka. Pustaan na pata. Mapa-inlove na ako na si Rowena sa kuha. Nga, tara na. Tara. Antam tibur siya. At ni si Jacob. Napagaw lagi ka ma'am. Nagbidyo kimi gabi eh. Wala kay labot ana. Basta tumana kung gipabuhat ha. Ma'am. Na ako'y nabalitaan. Usoy mo nabalitaan. Ma'am, nabalitaan ako. Naila rin gihimo pustahan ay si Rowena. Tagna ko pa. Marama dyan si Jacob ba? Oh, nara. May 150. 150? Sakto ra kay ni. Unsay sakto. Tungaan na ninyong duha. Diha lang. Wa man din ni klaro ning singsing pre. Papil man din eh. Hold apa si Madam. Ako'y bahala na ma'am. Dugaya mga agi, uy. Aran na ang target. Tungaon na lang nato ng 150 we. Sige, mo ni kwinto. Tama day pre no. Duha man din nakapapil. Kung magtungat ang duha, tag isa-isa ta. Gani no. Mo ni oh. Ang plano ni Jacob mahigugma kaniya para makabalo siya sa imong pamilya. Unsa? Mo ti plano niya? Ma-fall siyang buanga siya. Burag isang gwapuha. Patay. Inyo man nagipasuko si Jacob. Pasanay mo babag sa implano. Impas gyud, wala sila kabalo. Nga siya ang tinaguri ang batang yagit diri. Kasi nagtuo siguro sa batang yagit talawan, pero yung pamaagi sa pakipag-away, hinugawan. Hi guys, mayong adlaw. May adlaw siyang tanano, gusto lang ako magpasalamat sa tanan na nagsubaybay sa atong mga Bisaya na short film. O kanang abangin niyo mga musunod na episode sa Batang Yagit. Unsa kay metabo sa istorya ni Jacob o Rowena. Amping mo pirmi guys, so God bless. And don't forget to like, comment, and subscribe. Salamat!